Nagpadayon ang pagpangbod-apod sa probinsyal nga kagamhanan sa lalawigan sa Lanao del Norte sa programang ACA Prize nga programa sa Department of Social Welfare and Development kon DSWD. Karong adlaw, ikatulong adlaw sa gipahigayon nga pagpangapod-apod ni ining ACA Prize dinhi sa Mindanao Civic Center. Karong adlaw mo kabat sa 5,700 kapin ka mga benepisyaryo gikan sa lungsod sa Linamon, lungsod sa Magsaysay, ing man lungsod usab sa Sultan Naga di Mapuro ang ikataktang mudawat o bugas pinaagi usab sa ACA Prize sa DSWD. Makita sa panagway sa mga ACA Prize beneficiaries, ang kadasig ug kalipay, bit-bit ang mga bugas nga ilang nakuha gikan sa gipaygayon nga pagpangapod-apod sulod sa Mindanao Civic Center Gymnasium adlaw Miyerkules, Marso 18. Si Marlon Parame, manghakutay og lubi nga tagalungsod sa Magsaysay. Ang gilang nga dako kaay nga tabang kanila ang maong programa, labi na nining panahon na nga nagmahal ang presyo sa bugas, epekto sa pagsaka sa presyo sa gasolina. Dako kani katabang kay kumigan karon korte ng mahalang bugas ba. Sa mo mahal kan mahal ang gasolina. Ning kamo ko lang ta nga kan makatrabaho tag mga kan para makatabang dili man perminting bugas gud. Ning kamo ta og panginabuhi. Ila ka bot imong anak sir? 5. Nag-aham ka sir? Say. Sa imong panginabuhian? Nangakot ra. Nangakot og lubi. Gidasunan usab kini sa iyang silingan nga si Editha Magsayo nga usa ka labandera. Alang kaniya sa kapit-o sa panahon sa kasamtangan. Dako na kay kini nga tabang alang kanila dungan usa sa pagpasalamat sa kagamhanan nga mihatag sa maong programa. Unsa di mo labada ra gid ma'am. Dako kay katabang sa bugas sa tungod sa kalisod namo. Pila ka buok mo makonsumo anak? 5 may kabuok. Imulungtad po ni mga pila ka adlaw ka. Abot nga ni pud mga 5. Samtang si Regine Villante nga taga Sultan Naga di Mapuro. Matod pa niini nga mulungtad pa og pila ka adlaw nga konsumo ang mga bugas, makasalba na kini silang inadlaw-adlaw nga konsumo. Silang pamilya ilabi na nga sa ilang lungsod mahal na ang matag gantang sa bugas. Mahal kay bugas sino kay tagkuan na hapit na mag 100 ang gantang sa mga dito. Sobra 100 na hapit na mag 200 Ginantang dito. Oo, ginantang. Dili kilo. Pilang gantang dito? Tagkuan tag 100 ka pin mga 140, 180 ana. Eh, basta kanani mahalon ni siya. Sa Gisbia. Ang pinakabarato dito itong mga pulahon. Sila si Marlon, Regine ug Editha ang pipila lamang sa 25,000 ka mga ACA Prize beneficiaries dinhi sa lalawigan sa Lanao del Norte. Gikan sa 16 ka mga lungsod nga nalakip sa unang batch sa mga programa. Gipahayag ni Provincial Social Welfare and Development Officer Annabel Mendez nga laing mga lungsod ang mudawat usab sa laing hugna na usab nila nga pagpanghatag. Iyang gipasabot nga mismo nagikan sa matag Municipal Social Welfare and Development Office MSWDO ang master list sa mga nakadawat sa among programa. Din giprioridad mato pa niini nga mahatagan sa ACA Prize mao ang mga mag-uuma, mananagat, persons with disability kon PWD, solo parents, service workers, apan sila pwede lamang mudawat kausa sulod sa 3 ka buwan. Ang ato mga beneficiaries identified sa ato mga municipal social welfare officers, i-prioritize na to atong mga farmers, fishermen, persons with disability, solo parents, service workers, construction workers. Mao na nga dili tanan pwede nato ihatag sa tanan. So kato na pod after 6 months kani sila dili ni sila pwede pa after 6 months na po ni sila maka-receive tungod kay every other 3 months ang atong pag-replace sa po ang mga master list. So sa tingog nga mamhimong hapsay ug malinawon ang dagan usa sa pagpangapod-apod sa ACA Prize sa DSWD gibuksan sa probinsyal nga kagamhanan sa Lanao del Norte kining halapad nga Mindanao Civic Center Gymnasium. Sa ato nga nasayran kining mga naa karon dinhi nga atong mga kaigsuonan gipaplasta kini ang mamahimong holding area. Una sila mapakanaogon dito sa ubos na bahin aron i-verify ang ilahang mga dokumentos o mga papel sama na lamang sa ilahang mga xerox copy sa IDs o mga forms ug uban pa. Human nga ma-verify pinaagi usab sa atong mga kawani sa provincial government headed of course sa atong Provincial Social Welfare and Development Officer Ma'am Annabel Mendez. Una sila hatagan og coupon o kini nga coupon mausab kinay ang ilahang ipakita dinhi nga bahin harap usab nga ilang ma-receive o ilang makuha ang bugas nga kining Princess Bea nga mao'y gipanghatag karon pinaagi sa programa nga ACA Prize sa DSWD.
Mato pa ni Mendez nga ilagayod nga gipaningkamutan nga mamahimong plastar ang gihimo nga release aron dili mainitan ang mga katawhan ilabi na ang mga kaigsuonang Muslim nga naa pa sa pagpuasa sa kasamtangan. Gipaningkamutan gyud namo no nga ma-plaster siya tungod kay luoy kayo atong mga katawhan init nga ang uban nagpuasa atong mga brothers nga Muslim brothers and sisters sumaw na nga naningkamuta nga ma-plaster gyud siya mo nang gipasakan nato karon tanan ang mga beneficiaries dayon ipakanaog lang 2020 para ma-plaster gyud sila og lingkod. Mahinumduman nga niadtong primerong adlaw sa release gipaningkamutan gayod sa probinsyal nga kagamhanan. Di nangunay gayod sila si Governor Khalid Maporo, kauban sila si Provincial Administrator Lyndon Calica o Provincial Information Officer Dante Miguel Galiendez sa pagpahapsay sa mong release. Nasaranggikan pa ni Mendez, sanglit ana lamang sa 20 milyones pesos ang gahin alang sa Lanao del Norte, gipaningkamutan usab ni Governor Khalid Maporo nga mapangitaan og pondo aron matagan gayod ang mga labing nanginahanlan dinhi sa lalawigan. Ang tanang mga munisipyo mahatagan gibay batch lang ni nato karon nga batch ang 16 ang sunod na pud nga batch ang atuan kay tungod kay this is intended for 20 million nga amount para ni sa mga tao diri sa tibok Lanao del Norte. Alayon ni ini nanawagan si Mendez sa mga nagkapahimulo sa mong programa nga unta gamiton sa insakto ang gihatag nga ayudang bugas sa mga nakakuha niini sanglit tabang kini sa gobyerno nining nasinati nga kapitos sa panahon. Nanginaot lang mi nga musabot lang gyud tano sa pagkakaroon tungod kay dili man nato mahatag tanan para sa ato ang mga katawan din sa kuan natay priority nga mga katong mga list nga mga tawo. Pero naapay mo sulod. Yes, napay mo sunod nga lain pa nga batch. Gila sa mga benepisyaryo sa ACA Price nga dako kayong tabang kining mga bugas kanila kinituro sab kay sa kasantangan apektado sila sa pagsaka sa presyo sa ilabi na sa bugas. Adala usab sa nahitabo usab nga krisis sa gubat dito sa Middle East. Inungdan nga ilagayod nga gipasalamatan ang probinsyal kagamhanan sa Lanao del Norte man DSWD pinaagi usab ini panghatag nga ACA Price. Gikan din sulod sa Mindanao Civic Center Gymnasium, kauban ako si Elena Pilare, nga si Betsy W. Babuang, alas sa DXNE News Update.